Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nila nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Happy Independence Day kanatong tanan mga higala. Happy Independence Day ng puding. Ay, Happy Independence Day po, Padre. Okay, kami sa Mr. Cheng. Happy birthday, Happy Independence Day po na Academy Father, oh. Very good, no? Very good, very good, very good. Okay, atong talo ko gamay na atong kwan, ha? Okay. Sobrang ra. Okay. Binamahigala, no? Ato di ay nga timbayaon og Happy Independence Day kamuntanan, no? Malipay dyan kita mahigala, no? Nga ato nga atong karong adlaw gihinumduman nato ang bunga, no, sa pagpasakit sa ato ang mga kanunuan, no? Katong mga katigulangan nga naningkamot po din taon nga matagaan kita og independensya, no, gikan sa Espanya mahigala, no. So salamat kitag dako nga unya ato nga pasalamatan sila si Dr. Jose Rizal, no? Sila si Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo, General Antonio Luna, tanan gyud, no? Sila Tandang Sura, tanan nga ato ang mga national heroes, si Apolinario Mabini, Vigorio del Pilar, Marcelo del Pilar, ingon ni ana, no? Kaya ato gyud kinumduman ang mga maayong buhat sa ato mga bayani. Nga ato pod nga timbayaon og may mudto usab, no, nga ato ang mga kaparian, no, nga ilabi na gyud sa kuan mga magfiesta og mga adlaw petsa 13, no, San Antonio de Padua ug mahigala ang magfiesta kuan kining Tayasan, no, kay kuan man gyapon na din ha San Antonio de Padua June 13 ug inga man usab sa June 13 po dito sa may Bunbunon dito sa Xiato, no, Bunbunon kuan sa na din ha, no. O I don't know, uban pa nga mga June 13, no? So happy June 13 celebration ug mga adlaw may gala, no? Sa ato ang kapistahan ni Senior San Antonio de Padua. Hala, no, may mudto na kanatong tanan ug sa ako nang ginaingon, Happy Independence Day. Bispiras karon mahigala sa fiesta sa kining Sibulan. Kay ug mga adlaw man ug sa Tayasan, no? Ug sa Bunbunon. Binoari kita manghigala sa ato ang CBC ang ato ang CBCP News karon manghigala mausi matud pa diri sa ato ang listahan si Saint John of Sahagon, no, Saint John of Sahagon. No, kini si Saint John of Sahagon mahigala pusikin usa kini siya ka ordinado nga pari, usa ka miracle worker, ug aduna kini siya matud pa gift of kini the gift of reading souls, no, muna gani nga duna manggo niya ang namatya ng taong higala duna ni siya gitambagan ba nga usa ka tawo nga medyo dunay mistress unya matud pa gitambagan kini ni San Juan si Sahagon nga biyain ang imong kabit kay dili na maayo para nimo og gibiyaan og nasuko ang imong kabit og gihiluan po din taon kini si Saint John of Sahagon, no? So karong adlaw mahigal lang yang kapistahan kay nakanonize man siya natong 1800. Hala, no, karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint John of Sahagon. Pero ari kita mahigala sa ato ang kining CBCP News, Balitang Simbahan, ini kamuntuhon. Ang CBCP ni pahamtang, no, o pinakataas nga pasidungog ang Bishop Jorge Barlin ngadto sa usa ka pari nga si Father Sebastian Amala. Sa padang Ambra, no, Sebastian Ambra, sa sungod sa iyahang prominente, ang nahimo siyang prominente nga haligi sa mga interreligious dialogue. Sa laing bahin, si Cardinal Jose Advincula
mitangtang sa tanang katungod isip usa ka pari kang Father Alfonso Balisa, no? Father Antonio Balisa, kanhi koraparuko sa Gagalangin, Tondo, Metro Manila, tungod sa nagpadayon ini nga pagsupak sa mga kasuguan sa iyahang obispo o sa simbahan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ining kabudtuhon o padayon kita sa ato ang mga buhatonon ining kahigayuna. Bino ari kita mahigala sa ato ang katikisem. Kadili pa di ay mahigala ari kita sa atong jolo jok no, gahapon na ulahi ang atong jolo jok ano. Bino ari kita sa nagkahula kaligid-ligid ni ato ang kwan. Nag-istorya gihapon kini si Busting o si Picoy. Koy, Chabad, Happy Independence Day day kanimo. Same to you, Ting. Same to you. Maayo ang tanong kung mabarato na ang bugas. Kaya maugyo ni nakaulipon ka na to. Nahimo na tang independent sa nasod. Pero ulipon paghihapon ta sa mahal nga palaliton. Mauba, no? Okay ra gina siya. Barato ang bugas, pero mas mayo man siya ng nga ini kay mahal na mangyud ang bugas, mukhaon na lang ng tag-saging. Ha? Saging na lang ba? Parehos gani mo gud ikaw ang magkay problema magkaon na kag saging permi kay may pagkaunggoy man kagamay. Unsa? Unsa unggoy mas unggoy ka ay? Di ba kay tanawa ra gud ang unggoy, di ba hamis man kayo wala may bugas. Unya balhibuon pod nya ikaw wala po kay bugas, balhibuon po ka kay balbon god. Di may pagkaunggoy ka. Mao ba? Oo, kita naman ng unggoy, di ba hamis man kayo wala bugas, unya balhibuon pod nya ikaw kay hamis man sad ka unya balhibuon pod, di may pagkaunggoy ka angay kang bukaon og saging pirmi. Depende na guna kung sa mayong kailangan nato. Joke ba yun? Joke doon ako ito, may lain. Okay, no? Padayon ta mga igala, ari na kita sa ato ang katikisem. Abi no, ang atong topic karon mga higala, bisag way ng utana. Ang atong topic kabahin sa infant baptism. Ayan no, kana bitang bunyag mga higala sa mga bata. Okay no, okay. Infant baptism or Praedo baptism, P-R-A-D-O, baptism, Praedo. Pares ba sa pediatrics? Praedo baptism, no? Praedo baptism is the practice of baptizing infants or young children, also called christening. Water is poured on the head of an infant held over the baptismal font of a Roman Catholic Church. Yan, sa ato pa nabatasan Diyos Katolikong simbahan nga mamunyag gagmay pang mga bata. Yang basihan na to niya na mo kining giingon ni Kristo sa Mateo 19 kapitulo 14. Si Jesus miingon, paduula kanako ang mga bata ug ayaw sila pagdidi kay ang gingharian sa langit ila sa mga tao nga sama kanila. Sa ato pa atong bunyagan gyud ang mga bata nga gamay pa aron makaduol sila kang Kristo. Kay matog ra ba gyud sa Juan kapitulo 3 bersikulo 5, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon mataos siya pag-usab sa tubig ug espiritu. Sa ato pa kining mataw sa tubig ug espiritu mao man kini ang bunyag. Sa ato pa walay tawo nga makasulod sa langit ug walay bunyag. No, nga sa ato pa kay kanang pasudlon man yun lagi ni Kristo ang mga bata, sa kapaduolon man lagi yun ni Kristo ang si Kristo sa ni Kristo ang mga bata kaniya tungod lagi kay ang gingharian sa Dios ilaman sa mga bata. Una nga atong bunyagan yun ang mga bata aron nga makasulod pod sila sa gingharian sa langit. Wala no? So nya saon pagsulod sa bata sa gingharian sa langit kuno dili sa mataw pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Buti pasabot wala sa bunyag. Munang kita nga mga katawhan ato yung pabunyagan ng atong mga anak few weeks after after birth. Ingon niya na una ato no. Unya do natin mga rason no.
ngano nga ato yung pabunyagan o sayo ang mga bata, no? Bata pa ba? Nang una, mituo kita nga ang bunyag maoy makapamimbro kanato sa community of faith, no? The baptism can initiate is the initiation rite, no? Muna yung rite of passage into the community of faith. Nga sa ato yung pabunyagan ang mga bata kay matod palagi kanang kuan man gusto man nato nga mamimbro na sa Kristohanong katilingban ng bata unya ang mauman ay makapa-enroll kaniya, makapa-initiate kaniya. Na ikaduha, tungod lagi kay gusto nato nga mahugasan ang mga bata sa sala nga panulundon, no? Ngano man tungod kay matud palagi sa Salmo 51 bersikulo 5, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon. Nga sa ato pa kini dayang mga bata nato sulod pa lang gani sa tiyan sa bata sulod pa lang gani sa sabakan sa inahan may sala ng daan unya pagkatao pa lang niya doon na siya sala muna nga kinahanglan gud siyang mabunyagan tungod kay mituo man lagi kita nga ang bunyag maoy makapalimpyo kaniya gikan sa sala nga panulundon. Okay, unya sa laing bahin ikatulo nga rason kita manggod nagtuo kita nga ang bunyag mao ang ganghaan alang tanan nga sakramento. Nga buti pasabot dili makadawat ang tao sa laing sakramento kung dili siya mabunyagan. Muna nga gamay pang bata ato nang bunyagan. No, mao pag gani kanang gitawag natong sanggol pa lang, no, bata pang masuso ato nang pabunyagan aron nga pagkaabot niya sa 7 anyos pwede na siyang pakumpisalon. Dayong pagka 12 anyos, pwede na po siyang kanang gitawag na to og pakumpirmahan. O kanang pagkahuman niya og kumpisal, pwede na po siyang mangalawat. Pero sa kung ginaingon, dili man jud na siya pwede na tong padawaton sa uban nga mga sakramento kung dili kini bunyagan tungod kay ang bunyag mao man ang ganghaan sa tanan nga mga sakramento. No, munay ato ang panabot sa bunyag, no? Ang bunyag mao rite of passage alang sa community of faith nga mamembro ka sa community of faith human ka mabunyagi unya sa bunyag pod mahinluan po ka sa sala nga panulundon unya ikatulo imo pong madawat ang uban nga mga sakramento kung ikaw binunyagan. Nguniana, no? So muna nandiyan mo na gitudlo kanato sa ato ang mga nahauna, no? Gani si San Pablo niingon nga sa sulat ni San Pablo nga sa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15, therefore brothers and sisters stand firm and hold fast to the traditions you receive from us either by word of mouth or by letter. O sa ato pa kumbinsayo unta may galabusa mga igsuon barug nga malig-on ug pabilin diha sa mga gikabilin nga pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. O sa ato pa gitudluan kita ni San Pablo nga magpabilin ra kita sa ato ang mga nakatunan nga mga pagtulunan. Okay, doon naman goy moingon nganong bunyagan man nato ang mga gagmayng bata. Tubag ni ana mao mo gud gitudlo sa mga nahauna kanato, no? Sila si San Pablo ug mga apostoles, no? Kay mga 3rd century, no, mga 3rd century nagsugod na ang binunyagay sa history ba sa simbahan. Ang una gyud nga nagtudlo og kining pagtulunan sa bunyag sa mga bata, mga apostoles ba yan? No, sila si San Pablo ug uban nga mga nahauna kanato. Nya kay doon na may ginaingon lagi sa sulat ni San Pablo nga stand firm to the traditions which you have received from us either by word of mouth or by letter. Buti pasabot ka og unsay gitudlo sa mga apostoles maupoy ato ang tumanon kay ang mga apostoles gitagaan biya tong katungod pod. Doon na biya ito katungod pod ang mga apostoles kay kun atong basahon sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 ug sultihan ko kamong tanan ang inyong idili dinhi sa yuta idili usab dito sa langit. Unsay inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. Sa ato pa kung unsay gitudlo sa mga apostoles o sa ilang itugot mo na dito sa langit. Ingon niya na, no? So muna nga,
Kung ato pag yun ng lalison, makamura ra po tag nakiglalis nila ni San Pablo, nakiglalis nila ni San Pedro o uban pang mga apostoles. Kaya mo na ilang gitudlo. Chato pamura og makapangutana kita. No, o asa man di ay unsa may hinungdan nga makiglalis man jud mga apostoles nga mao man nahauna kanato. No, so na no nga sa again ang atong pagpamunyag o kining pagbunyag nato sa mga bata, adunay tulo ka mga rason, no? This is an initiation right into sa community of faith. Aron ang mga gagmayng bata sa gamay pa lang nga edad makadawat na mahimo ng miyembro sa Kristohanong katilingban. Nya ikaduha, aron pod nga mahinluan sila sa ilang mga sala nga panulundon ato kanang mabasa sa Salmo 51 versikulo 5, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon. Sa ato padunag gyud salang panulundon nya mahinluan na pinaagi sa bunyag, no? Unya ang bunyag pod prerequisite for receiving other sacraments. Nga sa ato pa, kung dili kita mabunyagan sa bata pa ta, dili kita pwedeng mangumpisal, dili kita pwedeng magpakumpirma, dili po ta munting mga lawat, kaya wala pa mo tayo bunyag. No? So, muna nga bunyagan gyud og sa iyo. No? So, ang tubag na mga higala, dili lang nato siguro lalison ang mga gitudlo sa mga apostoles, kay mura patag mas sweeto pa hinuon nila. No? Kaya doon na may uban nga makiglalis nga, dagko gyud ang ilahang pabunyagan. O di mabunyagan ninyong dagko. Pero dili lang ta maglalis anang kabahin ana kay mga apostoles baya nagtudlo ana, no? Naabaya na sa mga gipangtudlo sa mga apostoles ngadto sa mga nahauna kanato, no? Nga mga Kristiyanos, nga mga gitudlo usab sa mga obispo, gitudlo po sa mga kaparian. So di lamang talalik og atong lalison pa na nasama ra nga nakiglalis kita kanila ni San Pedro nya matong palagi kinsa man tang makiglali sa mga apostoles nga mga original man na sila. Ikaduha, gitagaan po na sila katungod paghimog balaod, no? Kay matud pag-iingnan ni sa Ginoo ang mga apostoles, unsa gani ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Unsa inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. No, mo na nga may katungod gyud ang mga apostoles paghimo og mga balaod, no ana, no? So muna nga nga usa sa mga tradisyon nga gibilin kanato sa mga apostoles mao gyud kining pagpamunyag hasta mga gagmayng bata tungod sa mga rason, no? Initiation right into the community of faith, baptismal ang baptism makawas away sa mga stains of original sin, and of course prerequisite maguna siya for receiving other sacraments. Kaya naaman tani ana mga apostol, mga Katoliko, sacrament of confession, confirmation, and Holy Communion, madawat lamang nato na kung kita binunyagan. Sa to pa, kung hulaton pa nato nga mo 18 ang bata, no, kaya mo may nagitudlo sa mga laing relihiyon, sa to pa, unya pa sila makapangalawat og 18 na sila. Unya pa sila makapangumpisal kung 18 na sila. Kaya wala pa man sila ibunyag. Ingon ni ana, no? So muna nga sa atong pagpadayon, sa atong pamalandong, dili naman nato lalison. Kung maingon ang uban nga dagko na ilang bunyagan, okay, dagko ra gud. Sama nato ana. Kung maingon pod ang uban nga jagmay pang bunyagan, di kagmay gud, no sa may. Pero kitang mga Katoliko naagi tay mga rason. No, natay mga rason nga nganong atong bunyagan ang mga bata sa gagmay pa. No, mga bugat pod nga mga rason baya. No, nga gusto nato nga sa gamay pang bata mamahimo ng membro sa Kristohanong katilingban. Number 2, nga mahinluan ang bata gikan sa salang panulundon. Number 3, aron nga aduna na siya katungod sa pagdawat sa uban pang mga sakramento. Ana, no, klaro ba? Mga laing relihiyon dili sila mutuo, o ila po nagkatungod. Basta kita sa atong mga teachings nga gitudlo kanato sa mga nahauna kanato gikan pa sa mga apostoles mo na, no, nga bisan sa gamay pang bata, no, kanang pabunyag nata. Kay mo man gitudlo kun sa nahauna kanato. Ang una, no, unya kung ato pong tanahon sa Bible, dura dili man siguro mosumpaki kay wala baya po ditudlo si Kristo nga kining dagko ra gyud may bunyagan. Amingon na ba siya nga magpabunyag ato pa open na siya sa mga dagko sa bata. Klaro ba? Bino din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad
Reverendo Padre Edwin Academia Akab, mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Once again, Happy Independence Day kanatong tanan ug praise the Lord. Hallelujah.